Gitugutan sa Department of Justice ang petition for review nga giduso sa kanikampo ni Pastor Dimver Andales. DOJ gimanduan ang Office of the City Prosecutor Cagayan de Oro nga i-withdraw ang mga impormasyon ni Andales gikan sa Regional Trial Court sulod sa napulo ka adlaw. Ani ang report. Gigrant sa Department of Justice ang petition for review nga giduso sa kampo ni Pastor Dimver Andales niadtong bilabayng tuig. Human gidakop kini sa otoridad subay sa reklamong murder nga gipasaka batok kaniya ug uban pang mga kaubanan. Kinumduman nga niadtong Oktubre 2023 gidakop si Andales ug alias Kuya. Human sila ang gitudlong mga utok sa pagpusil patay kang Mr. Cagayan de Oro 2023 candidate Adrian Fornillos samtang padulong kini sa usa ka dance practice para sa mong kompetisyon sa Cagayan de Oro City. Sigon sa sam ka pahina nga DOJ resolution nga nakuha sa GMA Regional TV 1 Mindanao, gisaysay sa DOJ ang ilang mga naobserbahan sa giduso nga kaso ngadto sa Office of the City Prosecutor Cagayan de Oro. Matod sa DOJ, wala sila'y nakita nga igong ebidensya nga nagtudlo kang Pastor Andales isip mastermind sa pagpatay kang Fornillos. Dili matod pa igong ebidensya ang mga akusasyon nga giduso batok sa pastor. Hinoon, alang kang alias Kuya, dunay nakita nga probable cause ang DOJ tungod na sab sa mga testimonya sa mga witness. Sa katapusan, nadesisyonan sa DOJ nga ang seal resolution sa Prosecutor's Office CDO kay partially reverse and set aside o gipadaplin. Samtang ang kaso batok ang Pastor Andales dismissed tungod sa lack of probable cause. Gimanduan karon ang Prosecutor's Office nga i-withdraw ang mga impormasyon ni Pastor Andales ngadto sa RTC o mag-report sa DOJ sulod sa napulo ka adlaw. Ang paggawa sa maong DOJ resolution gikalipay sa kanhing legal counsel ni Pastor Andales. Matod ni Attorney Robert Maestre, kinsa usa sa mga nangunay sa pagduso og petition for review nga makonsidera nila nga kadaugan ang migawas nga DOJ resolution. Gikalipay nato kay muman gini ang nakanindot pod sa atong dagan sa atong accusatorial and judicial system, no, kay nain magakusar ikaw magprobar nga inosente ka, so after all warag na validate lugar mi nga sakto ang among mga theory, sakto ang among mga pangagpas nga kaning gi-insist lang namo ang nga maproteksyonan ang iyang katungod og ang iyang innocence, kay lain-lain mag-appreciation. So karon ang gigrant na magdangotong petition for review sa atong Secretary of Justice. Hinoon, giklaro niya nga sa kasamtangan dili na siya kabahin sa legal counsel sa pastor sukad pa niadtong bulan sa Hulyo. Tungod na sab sa nagkadaiyang rason, busa wala matod pa siya nasayod sa mga posibleng lakang pa nga himuon sa bag-ong counsel ni Andales. Samtang wala pa'y pahayag ang pamilyang Fornillos sa nahimong DOJ resolution. Wala pa sa itubag ang ilang counsel sa among mga text o tawag. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1. Mindanao.